Girescue dayon sa Philippine Navy sa Naval Forces Western Mindanao, pinagi sa Naval Task Force 61's BRP Florencio Iniego ang mga pasahero ug crew sa lansya nga nadautan og makina sa kadagatan nga sakop sa Sulu Province niyatong Sabado, Setyembre 9. 165 ka mga pasahero ang na-rescue, apil na ang mga tripulante kun crew sa lansya. Nagsugod ang rescue operation dihang nakadawat og impormasyon ang headquarters sa Naval Forces Western Mindanao nga adunay lansya nga naguban og makina sa kadagatan nga duol sa Bulod Island sa Sulu Province. Gialerto dayon ang Naval Task Force 61 nga naka-stationed sa Naval Station Romulo Espaldon sa Bagong Kalarian sa Muanga City. Ug ipadala ang BRP Florencio Iniego nga maoy gitahasan nga mo rescue ug mutabang sa naguban nga lansya. Daling natultulan ang MV Queen Shaima nga maoy gisakyan sa mga pasahero ug mga tripulante. Gibanabana ang anaa sa 2.55 nautical miles northwest sa East Bulod Island tungod sa Littoral Monitoring Station kun LMS Pilas. Subay sa report, kalit na lang nga nagkaproblema ang makina sa lansya samtang naglawig sa kadagatan gikan sa Sulu ug paingon unta sa baliwasan sa Muanga. 80 ka pasahero ang na-transfer gikan sa MV Queen Shaima ngadto sa BRP Florencio Iniego nga gilangkuban sa 62 ka mga hamtong ug 18 ka mga bata, samtang ang ubang pasahero nagpabilin na lang sa lansya nga ginaguyod padulong sa Ensign Magini Pier Naval Station Romulo Espaldon, Bagong Kalarian sa Muanga City. Mitabang sab sa rescue operation ang BRP Ivatan nga maunay gisakyan usab sa ubang pasahero ug crew aron masiguro nga komportable ug luwas sila samtang nagpadayon sa ilang paglawig paingon sa Zamboanga City. Luwas nga nakadunggo sa pantalan ang na-rescue nga mga pasahero ug mga crew. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.